MN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Ang itong matatampo, nagdasangan nga, Dudong. Pa, manahid na ko ninyo nga matugod Manila. Magunsa mo ka dito ro. Bitaw dong, pagunsa ka man dito sa Manila. Manahid akong trabaho dito, ma. Uy, ay dili ko musugot. Ma, Ay dili ko musugot nga mo atong kaog Manila. Kuyaw kayo na Manila, uy. Naa dito ang tanaglasi sa tao. Dinhi ka lang sa ato, dong. Ha? Unsay batuliti? di magkakamusugot nga matugod Manila, ma. Wadto na ko Batuliti. Ay, Di ka masugot, ma nga. Matugod Batuliti. Doon na bitaw na. sige na lang, uy. Basta ha, utog ra kita sa batuliti. Ayaw gyud pag adtong Manila. Oh, ma. Unya isa may puy-ani mo dito. Muadto ko silang tiya, ma. Ayaw pagpabandong dito, ha. Mauwaw tas imong iyaan. Ma. Gilain ko si Kondo dyan sa Mantiya, eh. Abit ko balingaw ko din, eh. Dili mo di, eh. Oh, tiya! Kaya ang imong mga igagaw, nakita dito. Go! Go! Musta mo sa amigos? Okay na, go! Kaya na ito nga, huwag kita sa. Lagi? Saan? Layo-layo ko itong amo, good. Gusto bigi? Dili. Uy, Asam da? Nakita din ang taginagmay ka. Oh, ana? Unsa go? Muadto mo Manila? Ugaw. Nami ka ilang agency. Kunya, nang recruit sila. Unsa po nang trabaho agaw? Delivery ko na daw. O ba? Oh, sige go. Muadto ta Manila. Oy, dili mahibo mo ato kag Manila, ha? Tiya, Mauna, nanawag sa mama nimo nako, nangumusta nimo. Akong giingnan nga okay ra ka dire. Pero, dili gyud kuno ka padtuon yang Manila kay kuyaw tong lugar, ha? tiya. Nayo gyud pagsupak dudong. Pagpondo diris bay. Nya, so ang nga yun. Dili mo sukot sa tiya nga, mga tukag mo nila. Kay, ikugun di sa mga. Ladto tayo na, eh. Ugma daw. Larga na ba, Mukoy ko ninyo. Nya, usaw nga nila. Mangita ko pagi. Watal ko Diyos lungsod ugma. Nana, nasuna ko obra kong gamit sa bag. Gamay na kong dadun. Aron mili makabantay si tiya. Oy. Asa man ka to? Puti kay ka. Matukog lungsod tiya. Gilaay ko si Pondo din sa bahay, eh. Mag-sorry-sorry na ko tiya. Nala sige, ayaw pagpagagabi ha. Oh, tiya. Pinagundi ka mo abot mo. Ako paglipat si tiya. Dito man yun. Ang kaingnan nga, muadto na kong lungsod. Mo ba? Niya, saman. Ato na ta? Sige ka. Okay, go. Gusto ko magkakitag Manila. Huwag, magkatabaho sa ko dito. Anya, gaw. Musta man ang imong trabaho? Medyo kapoy, go. Kaya usahay, mainitan ko niya. Mauwanan sad. Ikaw, go. Okay na yung trabaho? Aw, okay naman daw. Nya. Saman, kaya pa? Kaya rin ikaw. Lainas mo lawas, eh. Ilan tanggi ko na. Bay! Bay, Sumunta! Nagpulubog ko ka! ilan tad, bay. Uy! Ayaw kumpiyansa, uy! Inong tambal! Oy, mga Bisaya, ano ginagawa niyo dyan? Para may trabaho doon. Kuya, may lagnat po si Dudong. Pagkalang po, kung may lagnat siya. Hindi po siya makapagtrabaho, kuya. Ano hindi? Maarte ba kayo, ha? Ano ba pinupunta niyo dito sa Manila? Hindi ba trabaho? Hindi ba trabaho kayo? Wala akong pakialam kung magkasakit kayo. Magtrabaho kayo! Inuo ko. Manglayas din eh. Oh, ubay. Ano? Asam na ba ingon? Matuta sa ato agency. Mag-assign pagkain kay Galik. Mamatay tayo niyo, magdugay pa na. Ay, salamat na daon. Nagbalin tayo trabahoan, bay. Maulagi ba yun eh? Paita sa itong una tong amo eh. Bisag magsakit na. Patrabahoon, manuun ka. Kini kang bago na itong amo, bay. Aw, Okay ka ni? maminon tingin ni bay.
Kay Chinese naman eh. Bay, gutuman na eh. Sige bay. Parehas ta. Gutom sa kayo ko. Oh, Oh, ito oy. ay yung pakain. Salamat po, kuya. Salamat po kuya. Ayaw tapos kain. Ayaw balik trabaho, okay? Okay kuya. Okay. Okay, kain lang kayo, kain ha. Ayaw wag iya ha. Sige kuya. Saan ba ng pagkaon na to, bay? Kamay rin kanon niyo. Tunga rin sa tasa. Yung isda, gamay kayo. Itay ni bayo eh. Tihik man kayong insika. Dili ko magsilbi ni bay. Ano? Sa plano ni mo bay? Magayas ko din eh. Sure bay. Di ko magsilbi ni. Kamay ito pagkaon nga ihatag nila. Pero gabi eh, mulayas ko bay. Sige bay. Padingkang mo ng imo. Kay kami. Mulaya sa midin ni. O ba? Dinayas di ka sing trabahoan ko. Ugaw. Pait ka dito eh. Manong, nanong niyam ka din eh sa ato agency ko. I-assign ko glain ko. Mo ba? Kung sa may imong balinan, Balhin ko nila sa resort ko. ihaya ko ni mo. Adto na ba dito gabi? Sige, sige. Ako inon ang atong boss na adto ka dito sa akong trabahoan. Aron magkauban ta. Ay, salamat ang taon. Maay na akong kinabahuan. Magkakaon akong tarong ni. Bay. Oh. Sorry ba karong kauban din? Oh, bay. Ako rin si Ruben bay. Ako sa si Dudong. May noon nga, mga Bisayan ako magkauban din eh. Wag yun. Sinabot to ta. Bakit ko balin na mga butang diyan? Ay, eh. Ilayla mas magkulong kauban si Dudong. Saya Arban. Hello dong. Hi. Unsa? Ganahan ka ni May? Ugong. Kanahan ko niya. Buutan siya. Oh, ano? Ayaw lang kayo kalit niya. Go, kuan ba? Nanuwag ko sa atong iyaan dito sa Liti. O niya. Ibaw na si mama ni mo nga, niyakas Manila. Na, pwede itong ulaw eh. Mo ba? Luya sa mama no? Di number nga gihatan nito yan. Oh, number ko ni sa mama ni mo. Tawag yun niya? Ugaw. Salamat din taon ka na nawag ka na ko, anak. Ma, Yala, magit kang Manila, oy. pasilo ako ma. Gusto ko magkaaring Manila agad. Yun yan, kumusta man ka diha? Okay ko ma. Pag-amping tao diha, ha? Oo, ma. Sige ma, manawag lang ko nimo kun may time ko. Sige, anak. Bye ma. Haya Ah. Tawag mo siya. Ha? Dili ko na ko uyab eh. Ako tong mama. Aw, ako inuyab. Wa man lagi ka manawag sa imo unya. Kasi may akong tawagan nga. Wa man ko uyab. Pag-fix kay. Tinuod kita May. Wa pa ko uyab. Pero kunin ko sugton. Makauyab ni ko. Ha? Kasi makiingon ka nga preschool kay ko. Gusto ko mahibaw ka nga. Danahan di ko nimo. Og ay kabala ka. Wa ka magdali. Ada ko magpabot. Kanus aga maluoy na ko. Nanguyabi ka kami dong. Meryl. Oo, baka dong. Unahan ka. Mo ba? Unya, nanguyab na kaniya. Wa. Nako ko nga. Pas. Okay ra mo gud kun manguyab kaniya. Ang sultihon na gud. Kung kasi sugto na tong duha. May, kumusta naman akong giingon mo? Ang hain mo na ato ba? Naayang istorya ha eh. Sige na ba? Sugtan ko ba? Unya na lang ka na ko sa yung birthday na ko. Kano sa mga imong birthday? Karong October 20. October 20 ang imong birthday? Nga naman. Kumo, parehas ito birthday. Sure, uy. Lagi. Nandito ka di ay. Parehas pa birthday. Basta, promise ha? Ini birthday na to, sugtan ko ha? Oh, lagi. Promise. Ay, salamat. Magkalagak sa gitawang ko. Kaya wala ko duty. Ikaw busy. Dili ba kay human naman ako trabaho. Nga naman ta, ay. Inom ta. Buwas try ba? Sige, kaya wala pa sa kulingaw. Ya. Musta mo sa mi dong? Maurang gyapon ba eh? Ginagang isugot, teman. Wa eh, wa ba eh. May pa mo kay close game ni bi. Parehas biya ta. Ako beril, lipong naman ko. Tug na ta. Ya, paulit na lang ko sa gipuyan ha. Sige ba kay manghihi sa ko. Sa di pa ko matuog. Lipong ko sa ginong namang beril la. Beril. Yawa pa lagi kas gawas. Tug na ta. Dog,
Wow, baga nga nagsilos ka rin. Si Silos ba? Wala ka silos. Silos ko rin mo kay mas dool ni mo si Me. Manuel? Mong dami ikapat yun. Silyo! Itunggap ko ni mo! Sige lang. Tabang! Tabang! Dong, Kapo ni. Sa ilo pa ibon news na itabo na ko. Ako, go, ako. Kami pa ang nagdano mo din sa ospital dong. Sorry kay kaayo ha. Kinakaingon na nandog ka pa niya. Okay na, may... Huwag kisa. Si Roel, hain naman. Wa na gawin. Kasibat na. Ma, sino ako ninyo? anak. Kung pala ako busupak ninyo. Dili unta ko maingon ini. Do. Sa pagkira kong pagkaanak mo. Dili ka gusto mo ko Manila, pero isupak ko nimo. Sino ako ninyo, ma? Tingali gaba ng netabo na ko. Nagdunggaban ko. Tungkol sa kapag sa pagkiro. Sa mga kabataan nga naminaw karon, paminamog tambag sa inyong mga ginikanan. Aron dili mo maparihas na ko. Din lang kutob. Daghang salamat sa pagdagadi akong tampo. More power sa RMN. Payong adlaw kanyo tanan nga nagpaminaw karon nga tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Atty. ni Elaine. Noon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ranil. Hingkod ang pangidaron. Single, taga Bantayan Island, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong kaso nga nahitabo sa dihang minor de edad pa ko. Aron ninyo masabtan, doon ko itong 16 anyos pa ko. Noon ini ang mga panghitabo. May untag di ko ban si mama sa akong pagkakaw. Hinilig kid Ranil. Hiniling yun. Nilakot rin sa pamang bintana. Iduko ko. Kaya basig makita ko mama. Asa naman sa kuno Oh. ka? Ma? Sibat na sa gano. Mama eh. Hinay-hinay pas lihok. Padoon ka sibat no. Kaya nga naman. Asa naman sa kaaning mong kuy sa mga barkada ha? Asa na sad mo? Di araw sa eskina, ma. Gusto niyo pala agon eh. Uy, kapila talaga ingna nga di lagi ka magkuyog-kuyog ng imong mga barkada. Eh wa good nay mga hinungdan. Ni mga nagwaya na, mga adik. Asa man? Napi na sa kagarik-arik? Wow eh. Di ko taon. Kabata pa na ako. Mao gani, bata ka pa. 16 anyos ka pa. Pero kakong ka nagbarkada-barkada. Mga bugoy pag doon. Mga kaedad naman na ako sila si Gerald o Jerry Good. Kita ko oy, kakita kay ko. Na may mga kasulti nga mga dagko na. Kinsa man na sila? Kinsa boy? Aka malangi ka mo eh. Ah, basta puyok. Way laag, kasabat. Sorry tol. Huwag na ako masibatis mama. Ano mo mudahang sumpah ko eh. Ikaw na lang ang magpawag na rin ho. Yan ang may dahang kadahon. Aha ka ba yaw eh? Mama gid eh. Tol, kitang paagi niya na makasibat ka. Eh, algansi ka na mo Jerry ron. Kagray, makabot sa langit. Bida. Ayo pa ibog tol. Lami ana eh. Sige lang. Ngita lagi kong paagi. Aron makasibat ko. Basta lang sa dating gawin na to, ha? Magkunan lang ni Jerry dito. Ahak ba ninyo eh? Oh, Huwag tabay ako sa sesyon ha? origi, binlan ka lang na mo. Aha ka, baya. Anak ko eh. Sibatan ako sa mama ron. Buhat ako ninyo. Oh. Mga tol. Tol, kasibat ka man lagi. Tabot. Asa ko sa mama. Ha? Kalipag kami ngaw sa amo. O di eh? Apig kinako gipatay ko mama. Oy, Hadlok ang naman magtutol. Saan kay? dito. Sige, tanan ninyo na. Ha? Ay, kasi may makikita pa na itong silingan na mo din eh. Huwag magkasulting mama. O sige, tara tol. Oh. Asa nga ako eh? Safety ba niya eh? Traw. Uy, nakakita. Wara, uy. Tol, la. Uy, Pulis mga tol. uy, la, uy. Ay, dagan. Tol, ay, dagan. Ha? Nagpagaw sa mga pulis ug armas. Uy. Kaya mo. Iyay. Katol, uy. Katilaw na kita priso ini. Kaya ko yung mag-contact namin sa yung brigada. Ha? Kaya paibaon na mo nga nadakpan mo. Mga minor pamatingan mo. Wala, Nagadayin mo po. tol. Patay di ko mama ini. 16 anyos pa ko nga nadakpan og illegal drugs na marijuana.
Tulumi sa akong mga barkada nga mga minor de edad ko nga nadakpan sa polis. Nasold yun mis prisuhan. Apan, i-turn over sad mi sa DSWD kay mga minor de edad palagi mi. Ug unya, Unsa ning kingon ka nimo ha? Ngayon nante kang ayaw paglakaw, pero nasibat jud ka. Kung nakikita niya kasi mga barkada, gahi ka dugo. gahi man ginang uma. Hilaw! Kaya unsa ba nimo ana ron ha? Mapriso ka! Ha? Minor de edad pagod mi. Di pa siguro may mapreso eh. Maong niya mi sa DSWD gi-turn over. Ni amo din kay may examan ko no mo. Oh. Ingan bitaw mi anas pulis. Exam ko no. Pero human tingali ana, buhian na mi. May lagon ta Ronel. Pero nagtugon di pa dyan mabuhian. Unsa? Balik ta sa police station. Abi na mo human din ni sa DSWD sir. Human nagtong among exam, buhian na mi. Buhian ko taon. Kamay saaman mong nahimo. Buhian yun, ano balik ka sa mo sa dati yung gabi. May kaso mo. O depende na sa judge kung usay i-hukom ninyo. Unsa? 100,000 ang piyansa ni Moranel. Samantaon taan na, eh. Kuwasa na no eh. O gani. Umisog sa judge. Kaso o piyansa? Kaso na lang. Kaya umantay kwarta ikapiyansa. Total, kagawas-gawas naman ko nami. O mag-report ng matag daw sa DSWD. Katagam tuod na magkagito-pliso da. Pundon lang yun ako sa bahay. Kuman og report na sa DSWD. Unsa man kay mahitabo sa kong kaso karon ha? Nga di na ko minor de edad. Ronel! Tago! Oh. Tago! Kaya sila ko sa Gerald yung mga barkada. Gidako! Ha? Gidakop nga nung, gidakop Amot! Basta kay, adraw na kasalantiyan ni mo! Ha? Unsa man gud ang kasuha nga imong giatubang Ranel? Ang batiya eh. Dugay naman na. 16 anyos pa man ko ana. Nya, nag-report pang tamiya na sa DSWD. Gidakop pa man ko nung ako mga kauban. Kaditya. Si Mama. Hello, Ma. Ronel, kaya ginabot nga warrant pa alas alang ni mo. Unsa? May warrant of arrest alang ako. Nadakpan ang duha nako ka mga barkada nga dungan ming nadakpan sa ginabiling drugas nga marijuana. Natinga ako, paano may warrant of arrest man ko na giatubang naman unta namo ang kaso. Nag-report naman ko sa DSWD nitong minor de edad pa ko. Nagtago-tago ko karon. Kinsa may ganahan nga mapriso. Nga ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, 16 anyos pa ko diha nadakpan ko og ginabiling drugas nga marijuana. Apan nganong may warrant pa man ko. Minor de edad pa man ko atong nadakpan ko. Ikaduhang pangutana, nagtago-tago ko karon. Dili ko gusto mapreso. Mawanted ka ko ini. Magpapreso na lang ka ako aron dili ko mawanted. Unong pangutana, minor de edad pa man ko atong nadakpan ko. Hindi ba ko moduol o balik sa DSWD aron mangayog tabang? Kadtong nag-exam nako. Ikaupat o katapusan. Asa pa man ko moduol nga posibleng makatabang nako. Kay nagbago naman gid ko. Wa naman ko niya ng mga butanga. Huwag tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ranel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra matag ingon arong orasa ako or iyang tingog gihapon mga sukintig paminaw ang inyong mapaminaw sa kahanginan. Maski wa mo padas ilahang suwat na minaw ra pariha ra gyud giagian ug gi-experience sa ato ang letter sender, di ba? Sakto ko mo na ay namo pagdugay ipadala ang inyong suwat pinaagi sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Ranel, ipadani niya sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Unya, nadakpan manggod ni drugs si Ranel, no? Unya, of course, naa ang DSWD. Unya, ipatawag man yun siya, gidala to siya sa stasyon, no? Sa pulis. Unya, nakapiyansa man siguro ni siya, no? Unya, kinahanglan man yun nga na siya mga pangutana. Kabahin aning iyahang kaso, no? 16 years old pa ko, dihang nadakpan ko sa ginadiling droga nga marijuana. Nganong may waran pa man ko, nga menor pa man ko, adtong nadakpan ko. Okay. Ang kanang pagdakop nimo wa man gud na nag-ingon nga libre ka or
dili ka pwede madakpan. Kinghanlan gid gihapon ka dakpon. Labi na kay 16 years old na ka. Tinuod minor de edad na ka, pero ang ilamang kong giingon nga kanang 15 years old, 15 anyos, padong 18. I-assess man gud na sa social worker sa DSWD. Timan maski minor de edad ka, kanang nag-edad og 15 hangtod 18, naa na nay buot, kamao na maminsar, kamao na makahuna-huna, kamao na maka differentiate, no? Kibaw na siya unsay nakalahian sa sakto ug sayop. Meaning kibaw na siya mo huna-huna kung ang iyang buhaton sakto ba, sayop ba. Kibaw sa siya makahuna-huna kung ang sakto iyang buhaton mao ni mahitabo. Kibaw na po na siya makahuna-huna nga kung sayop ang iyang buhaton mao ni ang mahitabo. Mao na ang imuhang edad karon, Ranel, no? Nga naa na kay saktong pangidaron, saktong pangisip, naa kay buot unya. Kung naay kaso nga gipasakan nimo, muagi gyud gihapon na siya sa saktong proseso sama sa ordinaryong tao wherein para ka madakpan o patubagon ka sa kanang kaso kay moagi makagproseso di man gud ingon nga ay minor de edad sige dinto pa sa kang kaso bahalag nag-drugs ni bahalag nabaligag droga ni dili man na pwede himuan man gihapon ka ang nag-record so moagi ka sa process and usa sa process ana para ang korte na ay jurisdiction nimo mahibalo nga nakasa ka nasayop ka maisyuhan gyud gihapon kag warrant no. Normally, di lang ka mapriso o ilahi lang yun mo og priso o usually pod makapiyansa o pagawson lang yun ka. Pero, kinhanglan yun nga ipadakop yun gihapon ka. Okay? Labi na, naamang kay acting with discernment man ka. No? Muna ilang gingon nga acting with discernment. Kay i-assess man gud mo ana sa social worker, tan-awon kung naba kay buot or wa or acting with discernment or without discernment. Kung acting ka with discernment, kinahanglan gyud ka manubag o kinahanglan gyud nga huwaton nimo nga mahuman ang imuhang kaso. Ikaduhang pangutana, nagtago-tago ko karon kay di ko gustong mapriso. Mawanted ka ako ani, magpapriso na lang ka ako aron dili ko mawanted. Mawanted gyud ka kung pananglitan, okay, mawanted ka if ang imuhang what do you call this, mawanted ka kung pananglitan na anay warrant nimo pangitaon gyud ka kay kinahanglan man gyud ka dakpon para mo atubang ug mo mutuban-lubag no sa kasong gipasaka sa imuha. So kung ako ikaw para mahuman ni bata para baka layo pa kay kag padulngan aron mahatagan pug kag higayon nga mausab ka kay nakasa man ka unya mahuman ning imuhang kaso maka-move on ka, maka-pick up the pieces ka and ma-reform ka no. Dili na nimo mausab matarong ang imuhang kinabuhi, mo surrender na lang ka. No, kung naa kay warrant kay kanang pag-surrender makuhaan pagyod ang imuhang pabor man na nimo kay makuhaan pagyod ang imuhang time nga i-spend nga tusod sa prisuhan kung gali man no makonbikto ka. Ikatulong pangutana, minor pamangko adtong nadakpan, pwede ba kumuduol balik sa DSWD aron mangayo og tabang katong nag-exam nako? Yes, pwede gyud kaayo may pagmuduol na lang ka magpatabang kaniya aron ma-assistan ka para mo surrender ka. Okay? O ikaw, kay mo man na ilahang trabaho kanang sa mga social worker. Supposedly, mas maayo gid unta tunga katong panahon na nahuman na unta ka karon. Kay unahon ba yan ang inyuhang kaso? Ikaw pa to katapusang pangutana, asa man pug kumuduol nga posibleng makatabang nako. Kay nabag-o namang gyud ko, wala namang ko anang butanga. And well and good for you and makalipay kaayong hunahunaon nga nakamatngon ka, nakaamgo ka, nga wa na gyud ka ning undang na gyud ka hinaot unta nga ang mga naminaw karon nga hangtod karon nalulun gihapon ana mo pariha intaw mong Ranel kay wa gyud nay maayo nga ikahatag og ikadalit ninyo kanang ginadiling droga ang ato ang presidente kontra pa gyud kayo na mamiligro pa gyud mo namiligro pa mo sa gobyerno namiligro pa ng inyong kinabuhi kay wa gyud nay maayong epekto ninyo gidaot ra gyud inyong pamilya inyong kaugalingon ug inyong kaugmaon no so shout out gyud sa to ang letter sender pero di man gud ni mahunong di man ni mahuman labi na kung magbag-o ka unya mangita kag trabaho inikuha nimo NBI clearance na akay kaso kuha kag police clearance masangit ka di man gyud ka totally move forward di ka totally move on no sana ihunting gyud ka gihapon ani ba may nang atubangon na lang sa ninato maluoy man ang huwis nimo mo bargaining baruntag unsay pwede natong mabuhat mahuman lang ning imuhang kaso gyud fully recovered na gyud ka. And then you will have a better future, no? And you will have a better life. And magampo ko para ni Ranel, labi na karon kay Pasko. Hinaot ko nga tuloy-tuloy na gyud na, no? Ang imuhang pag-usab kay dako kay nang garbo ug kalipay pud sa imuhang ginikanan.
nga ikaw nagbag-o kay para ra pud na sa imong kaugalingon. Okay? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.